So guys, kabalo ba mo na ang Bisaya na dialect mas advance sa Tagalog? Nanuman, kay sa Tagalog ang langgam nagkamang pa. Nya ang langgam sa atua sa Bisaya naglupad naman. Wala pa sa Tagalog ang paa tiil pa. Unya sa Bisaya diri sa atua ang paa doon sa entrada. Una pa yun, ang upa sa Tagalog ha, nag-abang pa. Unya ang upa diri sa tuwa sa Bisaya, nagpatong naman. Tagalog ang libang, talingaw pa. Unya ang libang diri sa tuwa sa Bisaya kay nanimaho naman. Ang lagay sa Tagalog, ibutang pa. Unya ang lagay diri sa tuwa sa Bisaya kay nagbitay naman. Mao na no kita mga Bisaya advance yung kaita. Advance yung kaita guys no. Lahi kita sa mga Tagalog advance yun na ito mga sinulti.